Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay butang diri tanong. Ang imo diha la, basta man imong tanom diha. Ha? Oh. Dako nakita ang tanom ba kanang nindo tong misitas. Butang ito. Muna mananong ta para natay fresh nga atong kuan. Basta man imong gikuan mo ra man ka nang pagkaon sa Korean. Hello! Hi, Miss A! Morning, Miss. Hello! Uy, kay nag-work together. Ay, hello, good evening, good morning, Miss A. Bagit, Miss A. Oy, Miss A! Dali na ko dire. Ha? You're so look beautiful today. Saka na! Saka ka buhi! Iya, matanaog na po na. Ay, nagkay sa kiri! Ang bot pasabot, ikiha niya si... Ay, kini mo ikihagap! Hawa na. Man mo apil man ka. Wala kay apil barang dito budget. Wala kay apil. What kay apil budget day? Paminaw ikihan niyo si Miss A. Dili na maayo. Ang angay ikiha si Shano. Si Shano dili si Miss A. May toyo. Tempa, nakoy na matigdan ninyo. Si Miss A man ang akong kainkwentro. Manong si Shano man gawa may labot Si Shano Ani man ni, pag-away ninyo, asa mo nag-away sa balay ni? Balay ni Shano. Oh, apil si Shano. Apil si Shano. Wala mo si Miss A. Wala labot si Miss A. Di kiniadto na ko naningil ko pero ayaw ilabot si Shano kanihatag in taon sa 5. Unya, ikaw na may gihatagan, di si Shano atong ikihagap. Si Shano, Brad. Shano, Brad. Ayaw tutuan. Pero ka, asa mo ka paminaw? Shano ko. Ako nga kihanti? Oh. O kani nila? Pahinanti. Pero nakamatikod ko nilaban ba silang Miss A? Wala mi nilaban, oy. Wala mi nilaban. Klaro kayo. Wasa na mo laban. Wami mo dapik. Laban ba? Wasa mo laban ni Miss A. Oh. Nidapik lang sila. Oh, maura man na, oy. Kadugay gini mo kasabot. Di man ka bato. Ano man ka? Ato na ikiha si Miss A. Oh, tana! O tara. Tara. Kunya abli na ng barangay nga nahamang ka diri. Kisa mo nagsasawi. Ang sulugoon ako sa barangay. Kahilig man mong sugo. Tala sa pamilangay. Di, manghapak mo ko ang kao. Bukat kayo sa misulo mo na. Atan mo ka. Usa batoy mo suda na. Unsa? Ikiha mi ni Valenciana? Oh, nayabag na siya? Ano ko taon? Saan sana mo niya? Katunay tabo nila ganina. Nga, igura mo miniuwang nila ni Miss A. Ano apil-apilo no nilang... Sila may naglalis ganina. Igura gumini uwang. Di ba lang? Kita na igura tani uwang. Nga ano ko taon apil-apilo ka ng gatira. Basta maura na ako naibawan. Ugma, Ronisman, Nya? si Valenciana mo atong kap, kay magpakuyo ka nga dos piskal, kay ikihalag ka mo. Ako no. Kanag yung kapitana, no? Irukon ko yun niya na siya. Ano bra na siya na? Ato na guna na to lang? Ay, unyara. Kalma lang. Sa irok. Kasi pagtuon mo, lusa, irokon. Okay, gamay man na siya. Mang irukon. Mel, kini Mel ay. Mel, ay sa pistorya sa kuha. Sige. Mel, kung imong atuon sila, imong atuon sa Valenciana, mauna na hinungdan nga pasakaan kanila kaso. Mao gani. Mapasakam sila kaso nga way rason. Pues, ako nga tagag-rason. Tanalap, ato na to lang. Kalma lang. Kaon sa. Ang atong mga... Bisita. Bisita? Di, nagnay sila gibalita ni imong mama na. Unsa man di?
Ang nahitabo gud kanina gud. Nga kaganina ba nga Oo. gali si Valenciana, naglali sa si Miss A. Eh hatag na nila pagkaon Lab, nila. kalma lang, Lab. Ay, pala yun yan eh. Lab, kalma lang. Ayaw. Barato ng tanan Juan. ninyo. Kanang kapitan. Di man na maigo para nato tanan. Ha? Masigo na bahin-bahin na Gawa na sa nato. Domingo. Sige lang dili raman mi mga on ninyo. Dong ninyo la, lain na sa nimo. Dili ko mo kaon. Nika, kuha ko dito martilyo be. Kay natay dukdukon. Ha? Kinsa man mi? Kanang, ma'am, Nang kapitan, tanak. kanang, ayaw lagi. Ayaw lagi. Sa ni Mami te. Butang kadit lang. Gol. Ayaw. Unya ra ka. Unya ra ka. Ako sa. Inyo, ya lang ka ha? Sabi ni Dong. Pakanon mi. Ibutan ni diri. Butang, butang. Balong. Ha? Maglangoy. Ay sa, dong ninyo lain na sa nimo dong ninyo. Hindi magpakaon no. Nam karoy birthday. Naman kay birthday ka. Pakaon pa kan. Paano na, no? Ginoo ko maritis. Hoy, dili ka pakanon. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili lagi ko mangita kubot. Mangutan na ra ko ni kapitan. Di lagi. Ayaw na lang. Di lang tamo ato. Dito na ibaw ko nimo. Kumasingkahan ka. Ha? Dayon na ba kikabanghag? Ay sus. Ato sila pakiton ko kung sa ilahang gipangita. Mag-anad na sila abi kay wa ra ta. Ay, dili lagi. Kanang ikaw ka. Ibaw na ko sa batasan. Di ka kapugong. Kung pagkatubang na mo ni Kap, tingali. Na, ang ako lang yun ba? Ato ta sa saktong lugar. Ha? Nakoy dagang mga kailang abogado. Dili ta musuong dito. Magpakonsulta sa mga abogado kung si angan itong buhaton. Kunya, nakoy kailang attorney. Si attorney Johnny Omega. Sus. Di man good. Anak. Sa may problema nga nun, nag-isip na mga Gol, abogado. auntie. Kuan. Gihad yung mga Valenciana ba? Ha, nga naman. Ay, sus, ay lang bukan kuan good. Ay lang. Basta, love. Mamauli lang ta. Ayaw lang atol lang ka. Masamok lagi ni. Mas mudako na yung problema. Ha? Mas dako gyud ni. Kay labi na si Valenciana kaubanan siya ni Kapitan Ugma para pasakaan tag kaso. Ah, maujit di. Ay, dili apil na. Kung sa mga ka. Sami. Ay, kayo na. Di lagi kay mag-anan mabuna sila good luck. Ah, uli ka usap ko yung gaya. Usaran magkakanan nila. Ang ako ba, di ko gusto gobot. Ato na ibutang sa saktong lugar. Nakoy kailang. Istorya raman si Mami. Di mo siya Ata na, ata Dahil ba ko ni mo mami nimo, di ni madag istorya. Ha? Di ni madag istorya. Labi Tama, kasi. manggod kami kuyog. Dili lagi. Kato si Si Kapra. auntie, sus, dali ka na madaas mga storya. Tanawa ni yung pagmangko, no? Gubot. Gamay pa ni ha, mo ni. Dili ka gwanta ning lab. Dito na kay ko si mong batasan, lab. Ano lang, kalma na lang. Lagi ato na ta sa imong gingon nga sakto nga lugar. Tanan. Kadiyot lang ha. Ikaw ay apil-apil, ha? Di ko gusto mas ma-apil mo. Ha? Dili ko nga, pinapil di kuyugan naman ako siya. Oy, ikaw. Arita, diri sa aktong lugar. Asan man ito lubuwa, oy? Ikaw. Kalma lang, good. Ang imong, ang mga tanawa ko ng mga tao, oh. Ang mga customer sa Facebook ko. Nananaw na nato. Skandalo na kanina ito gibuhat. Dahil, tanawa. Unsa man, Mi? Sa pang marigundon man. Ganina na kasi tanaw na to. Abi lang gaaway ka. Mi, unsa man mi? Ikaw, Agad ako ayaw nimo. na lagi ka. Ang ako Dito ba mag-go nimo? down silang level Love, ba? kalma lang yun, love. Kay, lisod kay mo, diretso-diretso, taon niya. Naibaw naman ka sa ato. Ako ra ba, na ako sa peace and order. Kung Unsa wala man, mo Mi? order, why mo peace? Kinalang ato giling ayomon. Sus, ikaw ka lang. Valentine's maron, love. Sige lang, mo regalo niya kung nimo og kanang chocolate o flowers. Kiss! Wait, Lady Bear. Kiss! Sige na. Pa. Dili na lang ito mag-go down silang level. Dito ang padasa atong gibati. Oh, Gani. sakto si James. May pa si James ni ka, kay napay idea. Mag-agad rin mo, Mami. Maog parehang, inahalog anak, yun mo eh. Mami, like mother, like daughter. Kamulo. Sige na ka. James, ikuan guide na ko ani kay mas maay pa mamauli. Iuli na sa siya nga to sa balay kay Okay. kami ni Lab nako kasi kay Valentine's Day maron sa di pa mi mo atong attorney amo sa ni pakonsulta. Sige, unami ka. Unami gol. Unami Oh, sige. Ikaw, no? Ato Ay, na lang mo kay. James. Malakaw sa amin ha kay. Mangita pa mi abogado. Mangita pa mi abogado lab. Lingkod good lab. Lingkod ba? Ay. Di ko gusto nga muli desisyon dahil nga dihatin kay ibaw ka kung mo desisyon ka kay isog dayon marjo malisod ang atong panginabuhi malas malasunta kinahanglan nga ato sa niyan
Kay karon sa may imong plano ka. Kaya maglagot mangutuan na. Daw-daw kung talap. Hinumdum Abi kay dili rata ba? Lagot ko ana. Valentine's Day ro sa may regalo na. Oh, ganina ikaw mo yung regalo nako nya karon mangutana ka nako Bawa, regalo may nimo. advance day ko gabili ha. Ayo! Ayo! Aming hapon! Mangapon, sir. Ay, aming hapon nila. Ngapon sir. Di dayon. Okay. Eh, salamat. Sir, lingkod, sir. Lingkod. Sa ba ato nimo sir? Ay, walang suroy lang din ako agad. Kuha day, si Shano day. Tuod. Ha? Wa ra ba diri sir? Nilakaw ra ba? Cute kay siya, Ming. Nilakaw. Wa, si Siano, Oo. Kuhan ka ng... Ay, kuhan. Pwede ta ka gamitin siya? Ah, sige sir, dali sir. Yes, ka. Cute ka, Ming. Diha ra, what? Yes sir. Asa lang dakit sa wala sir ha? Bro. No, baya ni mo. Ano man, Ming? Nganong ganahan jud ka kaanan niya? Ka-cute, Ha? adto. Cute ato. Be, lakaw na sa dito be. May pahinon pangitaas sa si kuan kanang si James ug si Nico ka. Pangitaas ka. Dako naman tos James, Ming. Dili ay sige kuan. Lakaw na pangitaas to. Pagdugay og uli ha, gabiin na mo uli ha. Ikaw. Uli na isat mo, oy! Sinay ko nung mo. Ay, hilay, oy! Ma'am! Kasi manday ni! Ay, misis! Sorry. Uy, tara kayo nagpaabot sa postilyo ni Pusta sa ko ST Elsa. Ay, si Pusta kasi karoon na Tara, mo tara. na. Pakoy jamo. Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo. Ayaw na pagpusta-pusta. Good. Mudaog na ako ang ulo. Asa di mo day? Tara, uy. Ah, mo ba? Kuya. Asa na to sila oy kagadali ha? Oh no, uy, agi. Saan sila oy? Ay, Lady. Ay, ano mo? Ano po? Ilinda sa tao. Kapuro. Kapag magpapaw, hindi mo muli gilinda. Bro! Ay. Ay, bastos din nimo oy. Samok ya. Wala mo may nagbinastos. Tama mo mga litaw. Biya, di ba? Lakaw na Uy! na. Ay, ibalik na lang yan sa iba. Ay, ganit samok ka dire. Girahan. Sigadahan ka samok pa na Ay, sabi, lain lang naman ni. Lain lang naman ninyo. Ako din si Noel. Ay, nalang. Ako din si Joseph. Uli namin. Ay, uli namin. Bakit na ba humpa? Oh no, uy, agi. Ba, alam mo na ba na karong adlaw ang ito namin ba? Ito ang mga adlaw nga namin may lain lang. Adi ay. Oh. Inyo laming kalingawan, no? Kopo lagi. Ay, lo dapat ako di Brad. Ikaw man. Mas ganahan ko. Asam day mo. Iyat ko mo, asam mo. Kunamin ko, namilakton. Ha? Paupan na, upan na dalawa. Sa may motor, sakay mo sa Ampurwell. Nang lakaw ka meron, ka-exercise ang TL. Nausaban mo ay. Sige mo Di ayaw kay lakto kayo, maglakaw mo ya. Ay! Uy, ka kabaya ka. Uy, Tawa! Tama ba? go ninyo ron. Ay, bro, tanabo. Kaya ikaw kabaya. Ay, agi naman. Sige, gagawin. Okay lang mo. Okay lang namin sa 8. Kinan lang. Oh, ay to yung tagda kay gara to mga tawhan na. Kira mo, huwag makamon sa. Ato na lang tas amo. Inom na ta. Gara, uy. Mono. Sa hadlok ka ba yung taon ni Inday na? Tawa ko, hadlok yung taon ni. Sus, kuyawan mo sa kwarto nila. Ato na tas amo. Inog tubig. Ato puno to sa ila. Sige, saman. Wala kami. Wala ta. Kuyawan lang ko. Sige na. Sige. Nawag balik to ay. Tinuod gito pa, wa ko na tumutumo. Ang mga gons gito ni Valenciana muna. Ako na labayan sa nilas ganiha. Uy! Di na mahimo, Brad. Kay gilabay sa bata na siya, gilabay og sinilas.
Kung saan man to, grabiha ko na nila. Grabihan na nila. Ila, jud yung gilabtan si Miss A. Apil Jud man ay. kanyang, ang tanong gani, ako magay na, kuwan mo sa nilas. Ang tanom. Ang tanom. Uyas sa tanom. Uyas tanong. Pagbuyo, saan mo istorya kay malipong, sige tagrana. Saan? Oh, nanasad. Nga pa. Nya, ikaw. Ato na ikaw nga to. Oo. Kuha nga to. Asa man. Ato na. Mauna, Brad. Gani pa kuan. Sa ilom din. Mauna. Sunod. Ka naman sa kaglabay. Yoy. Ato mo na mami korte. Ha? Maho man kanal. Naunay man ko. Nagahawa. Naunay. Mauna. Nagkasaad ka nila. Mauna niya kung kauron. Nagkasaad ka. Ay, labhan na pa rin, malabhan Nagkasaad ka nila. Huwag mo maalima nga. Ano yung problema ko? Nabasa ang ganito. Sa iro. Kasarap ako nga magkuyog niyo itong Balenciana ito sa korte. Nya. Sumton, unsa may klase mo imong anak gilabtan no? Unsa may aksyon nimo? Gilabtan ang akong pamangkon. Oh, unsa man ka klase nga pagkamahan nga unahon pa man nimong kanang unsa pangalan na kanang unahon pa man nimong laing tao kasi sa imong anak. Oh, sa man taon kay. Hey, Brad, ayaw pang kuan no unsa imong anak. Naagrabyado na, Brad. Onet iman eh. Storya lang ay palukmon. O mao lagi so ay napagkaw kay kuan mo gaangay. Gaangay. Ano? Oh. Mo na mo gingon. Pasagdi na lang to si Balenciana pa oy. Ha? Ganyo, imo ba yung kuyugan si Balenciana mo ato korte niya imong anak gilabtan nila. Gilabtan na tungkol. Sa mga kasi pagkamanay. Kalma lang. Kalma lang. Di kay baguhan na sila. Kalma lang. Buhok ko to kuan sa iro. Mo na ako kuan sa iro. Bawang aso. Na, mao na. So, pagila ko sanon, masakit ko ayo ko pugni ha. Baho ang kamot ni mo. Isulti. Baho ang kamot ni mo. Dili, mao na Brad. Ang ato Brad ba, ang imong anak gilaptan imong anak gilap. Laban ba ang Balenciana? Oo. Dibiro. Si dire. Dibiro ba ito? Ano si Balenciana? Nang layok. Oo na, sunod kami. Wajugay kuan, wajugay. Malay pala tiyo, ako man na imong gi. Ang imong anak may gikuan, nyawa kay kuan. Oh, mauna. Oh, kaduha mauna. Upat man to. Mauna. Kaduha. Tulo. Oh. Ikaw, mauna. Tanga, kay wala sila likuran niya. Arong ay strike kapitana. So na nako Brad, nako. Di mata mahulong kundi maupat kang mauna. Oh, balik ko storya. Oh. Ayaw palabi ang laing tao kasi mo anak. Tayo pasa! Mauna! Tayo pasa! Kaya naglibog pa ko! Kaya nari si Balenciana mga tabang! Kaya kontra si Miss A! Unya! Nagkuyok po sila Miss A. Libog. Mauna akong kaingon mo! Ayaw na ang laing tao kasi mo anak! Mauna! Ay, di pa. Ay, mo mauna! Kaya ka mundo ka, nanguyaban mo Miss A! Pakoy jamo, wala hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo, wala hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Oh, pabor man Sige, na Miss Brad. A pa. Kasi kayo ni mo. Pagtarong ka na. Pagtarong ano yung musuya. Oo. Ge, basta maigo ko. Puniton dyan ko ni. Pagtarong ha? Unsa ingon nimo nga nanguyab mi? Nanguyab ko? Kana ra man nanguyab. Naunsa naman taong ka? Ay, ikaw di ay! Ikaw. Oh, nanguyab lagi ko, pero karibal mantika, di ba? Mauna akong gingon ninyo. Na di ka ni mahulong kung way mauna. Upat ka buok. Mauna. Ikaw sa day na palabay. Mana, isulti ng mauna. Maglagot kay tagot. Sunod ba? Isulti ng mauna lagi. Palabay ha? Isulti So, pabuwang ko rin nga ano mo rin. Oh, hunaw na ag mayo, imong anak grabyado. Mauna. Saan na to? Hunaw na. Wag gini makat, basta di maupat nga mauna. Mauna. Ano na? Pila na, tulo na. Ikaw na na ikuwang. Mauna. Ako na magrabyado ni. Ang kontra ni Balenciana, si Miss A. Niya ang kuyog ni Miss A. Ang akong anak. Ako una. Mauna. Ah! So, agad makat. Ako na! Mauna. Asa na mo? Balik ka.
kaprobinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag di-ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo